back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ayawa nga gustong maangil. Unsa ka nang importanteng isulti mo, ha, Mirasol? Sige. Sulti kay maminaw mi. Ay bahin ba na sa unsa, Mira? Koan na, tay. Nakadesisyon ako. Nakaroon to ka. Magminyo na kong usab. Unsa? May nun, anak. Unsa? Ay, Magminyo na ka? Kinsa? Kinsa yung pakaslan, ha? Mirasol! Si Dindo, tay. Kana, bilog kinsa. Very good. Maunay among gipaabot nimo, Mirasol. Nalipay kay mina ng imong desisyon. patay panak. Sigurado na bagyog kas imong desisyon, Mirasol? Sigurado na, nay. Ay, ayaw na. Ayaw na pangutan. Ako, sigurado ba siya tintay na tintay sa day? Oh. Nakadesisyon naman na siya. O, taba. Kanusa. Kanusa mo gusto magpakasal, ha, Mirasol? Wa pa mi makaset og adlaw sa among kasal, tay. Uy. Pero labing siguro, sod ining ka. Pero Mirasol, una abaya nagmaayo, ha? Kung sigurado ka na bagyod. Uy, tintay. Gawin sa kaboy, tintay. Mura makag... Way pagsalig sa imong anak. Ay, naniguro lang ko, Jerry. Iyo. Kaya kami yun, baya, dili ba na pwedeng bakwion? Iyo. Hugot na akong desisyon, nay. Nga si Dindo gyud ang akong pakaslan. Sangko sa langit ang among kalipay, Mirasol. Og nakadaig kayo mi sa imong desisyon. Nay, tay, aris ako. Di na ako magdugay. Ay, sagdito. Hinay pa kay mulakaw. Hinay kay lakaw. Ayaw to ninyog panumbalinga si Riming. Og sa imong desisyon karon, Mirasol, nalipay kay mi bright ning anak ka, bright. Nalipay kay mi. Og kinahanglan nga makahukom dahin mo og adlaw kung kanus agin niyo ang gusto nga magpakasal. Oy, malipayon lagi kayo karon din. Naman? Dilihitop nga ng kalipay nga akong kipati karon, Joe. Yay, maraglain ang imong pasabot na dinda. Nagakuha gyud ka sa akong gisulti. Saman, kisugot na ka ni Mirasol. Nakatagan ka, Joe. Andam nang magpakasal si Mirasol nako. Wow! Congrats yun. Balo. Huwag ko magdahom nga giseryoso gina ni mo si Mirasol. Nabuwang ka, Joe? Buwang ka? Nganong dili man ako seryosohon nga taas na kayo ang mga katuigan nga ako ning gisakripisyuhan. Di ko musugot nga maway bili ang akong pagpaningkamot. Oya din. Apaw ta na. Mutugan sa ka si Mirasol sa sekreto niyo ni Arturo kaya to. Kung asa yun taguin ni Arturo ang usa ka kaban nga bulawan. Oh. Ikaw ba, Joe? Unsa pa man di ay? Maasawa na guna ko na siya, God. Kung unsay na niya, maako sabgyud na. Og dako ang akong kumpiyansa. Nga musulti ra gyud unya si Mirasol dire kanako. Lumano kwalik. Congrats na daan din ha. O matuman na gid unya ang tanan ni mong gidam ko. Ayaw kalimot, Joe. Nga apil mo ni ining planuha. Di gyud mo mainggaw sa inyong bahin. Di gyud mo Salamat. mahimo yung naagin mo'y bahin. Kaya, usa ba gid kasal? Aw. Upahibaw ron niya ko nimo. Basta sa labing madaling panahon. Ya din. Saan man ang taos Carol? Dako na ba yato ang inyong anak? Aw, sa bakaw eh. Ayaw kagulan ng Carol.
Kay nagsabot na mi anak niya, Jo. Nya, naglaom bigit siya din, ha? Nga siya mga imong kuhan. Mapakaslan. Ay, no, sa kabay. Ayaw lagi paghisgutan na, Jo. Ayaw na lagi. Wa una tay hisgutan nga karol. Ako rin nahibaw sa tanan. Basta keep quiet. Keep quiet ka lang, yun. Ni anang mga butanga, Jo. No problems din. Basta ako, support yun ko nimo. Oh, come on. Tor! Nga no siyo? Tor, kana bang babae nga nagluhod at tubangan sa altar? Di ba si Riming Mana? Oh, come on. Oo, bitaw na. Uy, alas 8 naman siyo. Meron na pa mo na siya diya. Manira na rabatas sa simbahan, bangag sa ilong. Oh, come on. Naibong bitaw ko. Ako lang paabuton din si gawas, Tor, kay ganiharam na niya. Basig mo gawas na ron taon-taon. Uy, ni barog na siya. Padong na siguro na siya mugawas, bangag sa ilong. Oh, come on. Tara. Ato siyang sugaton sa pikas pultahan. Kay siguradong adto na siya mo agis kilid. Tana. Riming! Ming! Oh, uy, sila si Paolo ug Lucio. Oops! Gabi, Ming! Ambak ko kamay. Oops! Uy, Ming! May gabi mo ambak, uy. Kamu ba lagi di ay? Oo, ikaw rin malaging ko sa Ming. Uday mo kuyog ni mo si Mirasol, bangag sa ilong. Okay, Ako ra, Paolo. Imposible nga magkuyog pa mi ni Mirasol. Oh, ha? Oo, si posible, Ming. Kaya nga nung day, Ming. What's happening? Bangag sa ilong. Abi ninyo, musultigi ko sa tinuod. Wa mi maayong buot ron ni Mirasol. Oh, come on. Uy, hala. Nga naman, Daming. What happened? Nag-away mo si mong sister? Did you get, sa in English, ana? Fighting. Fighting. Bangag. Bangang sa ilo. Mga si Augin kay mong duha, uy. Basta, wag ko mahimuot niya karong mga panahon na Lucio, Paulo. Kay abi ninyo unsa? Nakahukom na siya nga magminyo. Ha? Bangag sa Oh, come on. Magminyo siya, Ming? Ha? Kisa mayang minyoon, Ming? Ha, Ming? Nakahukom siyang magminyo ni Dindo. Santissima Trinidad? Oh, come on. Oh, may noon, Ming. May noon. Sige, maayos siyo. Aan? Ming, sigurado ka nga may hukom na gid si Mirasol nga magpakasal ni Dindo? Bangag sa ilong. Mao man ay ihang gianunsyo na mo ganiyang hapon. Mao nawad-an gyud kog kana, Paulo. Murag di gid maayo, Ming. Muingon jud ko nga sayop nga desisyon ni Mirasol. Parehas ta, Paulo. Wa ko kauyon nga si Dindo ang gipili sa akong igsuon. Wala ka mo protesta, Ming. Bangag sa ilong. Na, gusto ko mo babag, pero di ko kahimo. Kay kabubuton man na ni Mirasol. Di na kabubuton ni Mirasol, Ming. Nailad lang na siya. Bangag sa ilong. Yun na, Paulo. Ngano na kaingon man kang nailad si Mirasol? Abi ni mo, Ming. Daghan kay kog nahibawan bahin anang Dindo. Ug tingali ikaw, nasayod ka sinungdan. Kay nahibaw ko nga usa ka sa gisultihan ni Arturo kaniadto kung kinsas Dindo. Gani nagpasidaan si Arturo ninyo kaniadto, di ba? Oh, Bangag tinuod yun sa na, ilong. Paulo. Gisultihan sabdi ay ka ni Arturo kani adto? Oo. Kung ako masayop, ikaw mismo giingnan kaniadto ni Arturo. Nga di gyud mo mo kumpiyansa ni Dindo, di ba? Bangag sa ilong. Oh, husto gyud ka, Paulo. Mao gyud na gitugon ni Arturo nako kani adto. Og nahibaw ko, Ming, nga ikaw ug si Arturo mo'y usa sa pinakasuod kayo. Tinuod yun na, Paulo. Nalipay gyud ko nga gisultihan di ka ni Arturo kani adto. Sa tinuod lang, Ming. Sa buhay pa to si aning Arturo, nagtugon gyud to siya nako nga pabantayan mo ni Mirasol. Kay di siya gusto nga mabutang sa peligro ang iyang pamilya. Bangag sa ilong. Salamat kaayo, Paulo. Pero, Ming, igsuon magyud mo ni Mirasol ba? Ug nahibaw ko nga doon na kay mahimo aron imo na siyang mapungan. Gusto gyud unta nako ng buhaton, Paulo, pero di na nako mahimo. Ano di man? Doon na kay mahimo, Ming. Tungod kay imo siyang igsuon, bangag sa ilong. Gisamukan ako magunahon na, Pauy.
O wala ko magkuwang sa pagpahimangno ni Mirasol sukad pa kani adto. Ang gitugon ni Arturo nako, ako yung gituman. Pero sa desisyon karon ni Mirasol, iya na ning kabubutoon ug di na ko manginlabot. Unsa bang orasan na abot si Reming kagabi? Mga alas 10 naman to. Alas 10. Oh, Naunsa maning babayhana. Ngano bang di man masabtan ang batasan anak niya? ay na, sabto na lang na nato, Jerry. Kaya kung anak mang ginasriming sukad pa kani adto. Di maayong batasan na. May pagwa sa batasan. Uy, Di na maayang batasan. Dapat gani, angay sang malipay nga maminyo na ang iyang maguwang. ay nalipay man na siya ba? Wala na siya magpasabot. Pero ayaw kabalaka, musuporta na lagi na streaming sa iyong suon. Ang ayan yun nga muspulta siya Kitang tanan din kinahanglan nga malipay ta nga maminyo na si Mirasol ni Dindo. Ah, natural. Oh, Suportahan yun na to kaya man ang desisyon. mao. Abi ni mo tintay. Excited na kay ko nga. Kaslon dayon sila si Mirasol Dindo. Di na ko kapabot og dugay. Mura man sa ikikaslon. Excited ba ni mo? Ang sama sa dalian ni mo, Ay Jerry. kinahanglan yun nga madali. Kay, naibaho ka? Kanas Dindo, maura na'y bugtong gibinlan sa iyang amahan kani adto sa tanan nilang katigayunan. Ay sos, baya ni mo, Jerry, no? Maura giday na imong giapas do. Ako ka di ba? Ay, nalipay lang ko ba? Kay, makasiguro magyada nga dili binuangan ang atong anak og lalaki. Kay, naibaw mo kita buutan nas Dindo. Buutan na. Nya, parison sa kislang duha kay mga gwapo-gwapa. Unya, naasab sila'y mga tinigom. Mo na nga. Wa na kita'y boslot. Kay, Unsay wa tay buslot. wa tayo buslot makita ba? Ang pobre pa na ako magbuslot. Tarungar ko na storya ni mo. Sobra ra ka-excited, God. Pasol lang ako. Lusot Kung gid pobre na iboslot. Kung dato way boslot kay parisol mo silang duha. Ay, na, di na lang na nato pa ka pinag-unsa, Jerry. Basta na iboslot. Ang importante nga mo suporta tas unsay desisyon sa tong mga anak. Ang atong anak. Oo. Wala. Insured na. O gusto nyo katintay. Mo suporta kita nila. Basta alang sa ilang kaayuhan. Niya. Kumusta man? Ako na silang gisultihan si nanay og tatay. Niya. Unsa man? Mi uyon man ka sila? Wa sila pagsupak. Maayo noon. Nalipay kay ko ni Ana, Mer. Tuloy ay. Hasta pa si Reming? Wa ba siya mo supak? Ayaw na lang pagkiskot pa ng riming, uy. Kay bisag musupak pa siya sa kong plano, wa siya mahimo kay ako ning desisyon. Salamat kayo sa imong hugot nga baruganan, Mer. O gabi ni mo, sangko sa langit ang akong pagdaig o paghigugma ni mo. Nakadesisyon ako. Og dili na mausab ang akong hukom dindo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!